Okay guys, sana po natong video nga gaulan-ulan ra ba mo adto ra pa may glanaw. Kani padulong na may glanaw ani. Kani sakay-sakay min ang truck ni sa municipal. O gikuan naman ni sa salamat kay Mayor Boycie. O diri naman pagdagandagan may aning padulong aning Siayan. O padulong mi sa Siayan guys. So kuno ni hapit na may maabot unan usan na lugarahan ni na may mga menteryo. Kini makita niyo yan guys nga maadto mi og lanaw unsa kanindot ning mga lugarahan diri nga naay mga menteryo kuno hay unsa man ning lugarahan o diri ta guys og kini akong kapoy na akong lubot og ano kani usa na kalain lugarahan ni murag kani sani mahayag ba ni sani diri ka diri guys maniudto may diri mga naog taon may kay panggutom na may panggusla na may daon diri diri nakakita mi aning mga sudan nga kaldero nga manghiling ni diri guys kay gutom lagi kay wala mi pamahaw diri nagpili-pili mi kung unsa yung sudanon og baki ba ug unsa ba mga tinula ba na og bangos ba na diha ug sut na makakita mi aning sudan nga na diri nga among gipangita na diri sabaw lang ta among ganahan unta kay para nindot kay ang umo na ilang sudan guys sabi na ko nagunsa na diri tinog-tindog ko pila ra may pagkaon guys dali ra kaayo pila ra sugilanon kani mga bayhana por tinindota pagkaon por kani padulong na may paulian diri guys kani hangiki na ko pila ra goy kaon god padulong na pud pasakay og sakay na pud ni padulong na pud sa padulong lagi jud pila lagi lanaw dito dia padulong na pud media sos kana na pong bao-bao dia nga bara-bara ana media sa kuan guys na sana siya nga mahayag na siya mahayag ba wala ko kabalo ko sa lugarahan na diri basta mauna na siyang kuan na mahapit na may maabot daw kuno dogoy ani usa ni kanang ngikir gyapon kay busog-busog pa manggihapon kini padayon mi sa mong pagkuan-kuan diri guys so na siya pagkanindutas mga kahumayan diri kaninduta gyud kala may kay pangin una po ilang plaza report ninduta kayo plaza ba to munisipyo kini diri guys mo ni diri hap ning pagkaninduta ning usa ning mga lugarahan na diri kay wala man ta dikta man ta suito gud diri aning lugarahan karon mo punta kala ning padulong og lanaw na ba kani unsa lang kani diri ni guys mo padayon ta sa atong mga video nga mga video hay kuno hay kanay pulis na poy diri guys tanawan ng mga padagan pag may sa mga sakyanan diri guys so sakay ko ani kay mangita mi ani kay gigugol mo guna mo guys ang among mga kuan diri ug asa may dapita kay batin mawala niya mi diri diri guys so mangita mi nang kabasakan so grabe kabasakan ni diri welcome to na usalan mo gito asa mo gitong lugarahan kung kinsa may nakabalo aning lugaraha guys kamo comment lang mo ani mong lugarahan ani paliko mi dia guys paliko ni paliko patuo di ay guys patuo may mo na mga makita nyo na mga sakyanan puting nindutang mga sakyanan diri guys so kani gitawag-tawagan og asa dapit na hapit kuno duol na kuno mi diri makita nyo na guys nga murag hapit mi na kuan pero di mi mga wala guys kay gigugol na siya guys diri na makita nyo na guys nga among gigugol diri kini mawala kay masige mo sulti ning Google gyud ay diri pila pa ni ka minuto nga nagdagan pa ning truck pila pa ka oras nga dagan ning truck guys okay murag 2 ka oras ra mo siguro ni kaabot og 1 ka oras gikan tindangan padulog lanaw kay kusog padagan nga murag galupad ning truck bitaw kusog yung padagan ning driver grabe kusog padagan ning driver ni ni saktong driver dali kay maabot ba mga 1 ka oras man agin pud may na checkpoint daghan mga checkpoint diri guys ang uban ako wala nako na videohan guys diri makita nyo na guys pag grabe baka checkpoint wala to dasmagan to pwede mo to dasmagan gud kaya kani guys kana gitawag nila og kuan guys kakahuyan man sila guys so gitawag nila og kamingawan bitaw na pagawa sa mi anong wala na mga kahoy guys makita nyo na guys kanang grabe kay mga kuan mga paril ba diha makita nyo na guys sa unahan guys grabe po na sa unahan guys na checkpoint na po kana diha guys makita nyo na tagig munay tagig tagig ba to tagig dito tagig tagitig mo na siya guys diha maabot na putaan ang mga kuan diha guys na po dump truck tinaghan ako ng dump truck nga gaali diha guys diha minalangan man ang kalakihan diha guys kay kuan man siya kanang iyamang truck man na ipahulog na diha dong para diha sus kalangan-langan lagi ng truck bitaw na diha mo na nakalangayan ang samot diha guys kay diha naman pud may anong truck ang dump truck nga kuan ipaatras man niya kay gamay lagi ang dalan diha guys kay hindi gi otro purang dalan hapit na may dasmagan
wala abante na siya guys. Kami ani abante na pud mi ani. Okay ni may tabo na gini mga mapadulong na may giniglanaw ani guys. Makita niyo na guys. Nga mapadulong na gini miglanaw ani. Okay ni. Kani murang napundo-pundo mi dia guys. Dip dagan pud mi. Padagan mo kini kay layo-layo pa bidang lanaw de guys. Habi min ako tin duol na de map. Kini galan wala kan ko ni guys. Napay motor nagahilid. Dire guys padayon ta sa to mga video da guys nga kanang mga napay basakan dire guys pagkanidutas mga sa mahayag mong guro gani dire mo na ni siya dire padulong na taog lanaw makita niyo dada guys murag hapit na gid may maabot dire kung salan ba naabot na ba ni may nalapas na ba ni murag wala pa may nalapas na guys gigugol man na siya guys dire makita niyo na guys nga ang Google day mo istorya siya asa nakadapit mo istorya po siya malapas ka kana guys ngitaan mi media guys ug asa may dapit ani dire guys murag paliko na gyud mi ana guys kana gitudlo-tudlo naman ada guys mo na siya dia paliko mi anang pawala napay sika dire abi na ko nasindang aran sika na hasta po din dire dia paliko mi dia guys kay natigwalaan na may asa di ay dia miniliko guys nah dire dia naliko na padulong dia guys makita pa jud na dia guys murag nawala pag ginamid dire kon cellphone na sad guys ni hunong may dire kadyot dire guys kay murag magnawala-wala may dire kadyot ni noon murag gigugol na po namo guys dire paliko na po ni pawala guys diha na napoy nagkuan og manok manok pa to salang ka to di mo nang mga balaya guys mo na siya tara naitaw sa unahan okay ni murag hapit na sakit na ni akong lubot gitawagan og asa na kada pastor anak man asa man dapit ni dia dire paliko na po mi guys kay mamasin lang mi asa dapit jud mana siya kanang traw sa unahan na truck nang gamay na mo na siya guys mo na tag iya sa among anahaan na dia sa Samaritan dulaan sa mga bata kanang mga karton na guys amo nang ikarga Samaritan Force nanganaog na may dire guys kaning man kay hamong hakuton ni dali ra kay ni hakuton ni siya guys tawa automatic man siya guys kumusta na yon kinabot na gud kuno dire maabot na mi dire guys pila right so bilanon naabot na po dayon man nagkarga pila right kagkarga or paningot in taon ko man nagkarga guys pila like dali ra kay kargahan guys wala lang may nako gi-video nga magkarga naabot na mi ada guys ndot kay mga mo na basakan guys musana katubigan na siya guys ba nami sa taas na guys taas may na uli naman mi